Kaluoy po ka na ako. Wala ba ko'y paniod to? Nahala, narao. Kaluoy kayo ka, eh. Oh, para nakipaniod to. Kanira, Kol? Baling gamaya ra pod ani, Kol. Bisag unta ka tong mga kwarta nga gakolor o gelo or di bablo. Bali pod pagkatehe kay nimo, Kol. Nan, ikaw pa'y tagaan, ikaw pa'y mamili. Ako po, Kol, tagai po ko, Kol. Sige, Kol, sinsilyo ra bitaw, Kol. Kinsa man po ka? Si Bubong ko, Kol. Igon sa man nimo. Iro na ako ni Kol. Sagad, baboy! Kasi iro, kasi baboy. Bitaw, Kol. Wala man gud ko kailan niya ani, Kol. Pasagad, kaila man gumiyani, Kol. Agbabayi ni mo. Naunsa ka? Agbabayi ni mo, Kol. Kol, di ka mo tingog rong, Kol. Sumbagon ka na ako rong, Kol. Lagi! Kana ba? Oo, na ako piso. Babayi ni mo. Nakita na pod ta. Di ra ba gyud mulingi? Kol, naman kuno kay kwarta, Kol. Panghatag, Kol. Utro pod ka. Gapari halaman mong duha. Naingon ka mga hatag ng kwarta, gaisog man lagi. Isog po ka. Hinahinayig istorya. Aw lagi. Kol, hatag kwarta, Kol. Ganihira kayo kung naniid ni mo ha. Dili ko angkol. Ante. Kasabot ka? Kanay nabuang, hapakon ka na ako kaldiro ron, angkol. Hapulason ka na ako ron. Ante lagi. Ante. Kanay nabuang biyagay ni siya. Anti ko na si angkol bila siya sa. Dili anti na. Utro po kang buang angkol na oh. Gamay na jud lamay kulang. Buslot jud na imong tiyan ron. Na, wag ko'y labot ninyo anak. Kanay angkol, pahikapa ko no ko. Hoy. Na, tanawa angkol lagi, ibalakike. Bagong ka na ako, dito ka. Marabatos magayo ka. Na, dito ka. Na, angkol ka. Kagilabot, sige kagisgot og babaye. Video, dagang kay kang babaye. Babaye ni mo. Pangatag o. Kol, pangatag sinsilyo ko no. Wala ko'y sinsilyo dire. Ay nagtagae, Kol. Busog na na, Kol. Dako nagtiyan, oh. Kana kol mo ayaw tagae, Kol. Bayan na, Kol. Babaye ni mo. Usa mo ihatag na kung wala Ayaw mo. na tagae, Kol. Kanang ihatag ni mga kwarta na, Kol. Itong itra na. Kamu dagay magatungit ana imong babaye. Babaye ni mo. Di ko, tig-ambat ni mo kay kulang kag buot. Napaitiyan ni mong gabusdek. Bagita, babaye ni mo. Noon sa mong ka? Di mo ba bagita ba? Bagit. Kali Kol. Gabusdek lamon ni mo. Bago na to ni Kol. Maldito kay ka. Talo kay kana ako. Ginap ka kana ako. Babaye ni mo. Dako lang mo itiyan. Nasakpan man ka ano mo babaye. Ali pa ko bago na to ni Kol. Ako piso are. man ka. Bago ka na. Oy, dilayo ka man inon mo na. May kuyog ko ni mo. Dili buang. Pariyat ako. Bagita Ikaw, mo may no. kulbuang. May man ko kay tarong di pres ni mo. Dili pariyat ang dili tarong. Babaye ni mo. Tanaw ang barugo, tarong ba na? Nanawa pa na imong barugo. Natarong na. Paghilom diya. Babaye ni mo lagi. Ang babaye ni mo. Alika Nicole. Ato subago Nicole. Ako'y piso Nicole oh. Oh. Manapit ko ka. Ako lumang mo. Pagkuyo. Ga. Na. Wah. Na. Bagita. Muna ka masuko. Makita ka ng babae mo. Dugog mata. Dugog mata ka. Nicole, alika Nicole. Ato subago Nicole. Ako piso Nicole. Nawala pagigkaglain. Di yun. Tinako kang mata.